Kapoy naman ko di sa akwa, di bakas-bakas. Uy, asa ka ito makakita? Paayos kong sakiran ba? Guba akong sakiran ba? Sige na, bakas-bakas, kapoy na ko. Uy, gamit-gamit yung sakiran ko ba? Ngita ko, di bakas ko, unazik na ada eh. Ala, i-try kayo na ko ito sa NLL Auto Supply, no? Pasigli na ito maulian akong sakiran ba? Paano na ko magamit? Tuon ako, be. Ayo. Boss. Siya to, boss. Tapi na dahil yung paayos ko na dahil naguba akong sakyanan ba? Hindi na ko kagamit. Masa na unit mo sakyanan, boss? Ay, Honda Civic sa mga akong sakyanan, boss. Namublima gani ko, boss, no? Kaya di na mo andal ba? Tawagon sa akong mekaniko na ako, boss, ha? Ay, di sa Lloyd. Salamat, boss. Punta na lang si Lloyd, kaya mamaya ako ang casting na mekaniko. Sige. Asa mo na yung unit ka ron? Sa ako mo na ako magdala-dali, boss. Na, di mo ito maandal, boss. Wapo na yun, boss. Tuon na to sa balay. Sige, tuon na to ka ron. Sige, boss, bilay. Gasto na ko, boss. May paayo na ko na eh. Operator na, basta ikaw. Hop. Lagi. Bada yun. May papa na. Okay na, boss. Ha? Una ka lang kadali. Dali anda lang din na eh. Sige boss. Paya na boss. Naman na boss. Pasalikat nyo kayo ang kuhan ba? Ang NLL Supply ba no? Wanda lang ko siya oh. Dali na kayo. Boss, kadali lang sa pusa kay itistingan sana ako na kung okay makaya na eh. Tistingan sana ako na eh. Matay mo bayad, baka tulog. Boss, bayad boss! Hi mga kabrad! Bisita lang sa NL Auto Supply. Free check-up ta diri, free scan food. O gusto mo magpa-change oil, napo may mga oil diri. Tanan klaseng sakyanan. Pwede po sa Honda Civic, Honda Click, Mirage, tanan. Specialist po sa Honda. Tanan kasi Honda, available ta diri sa NL Auto Supply.